Alright, for today's video, pabukid taron kay mo langhap tag mga presko nga hangin ug unsa pa na diha. So gikan man tag syudad, siyempre ari na punta sa bukid side, mga fresh air, mga green nga mga palibot. Kay need na sarato sometimes in English pa na. Mga kinaiyahan nga mga palibot, taas kang ngilngiga di ron ato ning balikan so muna diha pag-abot to diha tanawa ra ng mga manok diha nga musugat na to diha andam na gana sila magpakilaw, magpasugba, magpahalang-halang ug unsa parang mga mata nga luto das manok o mga Bisaya na sila gwapo kay nang tirada na to diha kay mga Bisayang manok pasa tas mga in English nga mga manok diha kay aritas mga Bisaya partida pa kinanapan na mga tangkal diha o kinanglan gyud sunog tangkal ng mga manok diha kay nakabuhi na ang buang nya sa pag-abot to diha kinanglan kita mag-relax diha gamay kay halhal patag labang-labang diha pero di kita pwede magpuyo diha kay kapoy king lawas o paminaw tanawa ra guna ninyo napatay radyo diha kay naminaw tag drama o kuyaw kay bukid god o minaw tag drama diha so nahuman naman tong handumanan sa usa ka awit diha sa mga nakaagi diha kana mga dato di gid ka relate na mga handumanan sa ka awit diha. Huwag nagpabukid pa mo, makadungog yun mo anag yun, unsa na may ngananang mga dramaha. Nya paghuma na naasot ato sa bisitaho na to sa pa, ay kung asa tam kuhag tubig diri bukid. Dili uso mineral oy. Kabo mo deres sandayo nga ilang gitawag diri kana mag kinaiyahan nga tubig kanang dili i-process nga tubig. Mo gid pure mineral kay way sagol way chemical. Mo na ang mga taga diri medyo taas kay mga kinabuhi kay mga kinaiyahan nga ilang mga maaguman dre o tanawa grabe kalawon man tong Bisaya dira ron kinam tas bukid ato pong lawmo tong Bisaya diha sugikan sa pa mulabang sa taganing mga kasagbutan dre grabe kay di ka struggle dre o mag gara-gara ka dre sa bansamad di pamanit diha so dapat mag shield gyud ka diha gamiton kini may mong kamot diha para pang shield nya paghuman na sa mga kasagbutan ari na pud dre sa kasaka dre sa bungtod oy naunsa gud taon mo diha ay mo paginarte dala exercise trada ni ron tiaw ba mo sakka kada lupig pang Chocolate Hills des katasun oy naon sa halhal trada na pila ka steps to sa Chocolate Hills dire unlimited steps dire pero nigabot yung mas babaw agwapo kay mga kita mo diha kana mga bukid mga kakahuyan nga green kanang wala gi guba nga mo makita bang mga pinutlang kahoy ug sangipon pa ni kompleto gyud kay ni way lataang. So guwapo sa katong suroy-suroy dire nakita na to ang kinaiyahan. Sige lang ta istorya kinaiyahan pero kinaiyahan gyud kay sa katanan. Regalo gina sa kinatasan. So kung namoy privilege nga makarig bukid, aray mo bukid panagsay bisag mga pipila lang kaadlaw para lang hapon ninyo mga preskong hangin. Muro to sige bye.